Salamat AG sa imuhang report karon kay especially ako og si Darren wala pa mi kaadto dito so at least ba nga natagaan mi og overview og unsa di ay ang mga nahitabo dito. And later on makita pa gyud na namo kay makig-join mi sa inyo ha. Unya sa dira sa Dalwangan. So kita-kita ta mga kaigsuunan. Okay, but this time na nata sa to ang greetings. But anyway, Dar and Ate Charm, mga yuta og pasaylo sa ato ang mga viewers kay ang ato ang we have a technical problem, that is why walay naka-answer sa ato ang Bible trivia because ang atong cellular phone murag murag nadaot siya. So okay. oo, so mga yung pasaylo, but anyway, we will do our best na okay na ang amo ang system next Sabbath. So, prepare lang gihapon ta sa to ang mga tubag sa to ang Bible trivia questions. But anyway, at least si Leia nakapangita gid siya og paagi aron nga makuha gihapon ang inyuhang mga greetings. So this time ato nang basahon ang atong mga greetings. Timing po kayo kailangan mo makulangon wala na to nasulat nga. Isa ra kay Bible trivia dira oh. Tapat ulo man gay. Anyway, atong unahan. Good morning and happy Sabbath. Ipanimbaya ko sa Buscato family, Lacha family, Tim family, and Pugusa family. Panibaya sa inyo and happy Sabbath. Belated happy birthday to Samantha Faye and happy Sabbath to Rodriguez family. Happy birthday po, belated Alito Abjan, Clintier Abjan. Belated yes, happy birthday belated happy birthday. I would like also to greet belated happy birthday to Ochisan Supremo diya sa Bonbon. Belated happy birthday. Okay. Naghilom-hilom ko kay kaubuhon ko. Okay, mga kaigalaan, actually, we are also calling the attention of the LYS officers, ang tanang mga pioneers sa youth department sa NCMC, ang atong tribute for a leader sa kang Kuya Jojo Decena will be tomorrow at 4 p.m. dito sa Manolo Fortich, Bukidnon. Katong mga relatives and friends ni Jojo Decena nga sige pangutana asa ang iyang wake, dito siya nahimutang sa Manolo Fortich sa ilang residence dito pod sa ila dapit sa ila farm. So I hope magkita-kita ta dito tomorrow and let's give tribute to a leader and let's celebrate the life that God has given to a leader like Jojo Decena. And we also would like you all to pray for Amy and the two kids nga at sa kasamtangan na apa sila sa Madonna Hospital. Amy will be i-undergo siya og usa ka operation sa iyaang right arm o sa iyang right leg, and hopefully mahimo siyang successful, and hopefully the two kids makasurvive sila. I know dili kayo inanagyud kada ko ang impact, pero hopefully maka-recover sila the soonest. And we'll continue to pray for them emotionally. And especially sa ilang family nga nag-atiman sa ila karon, we are praying for you, and we would like to tell you that we are here to support you all the way para malampasan ang ingon-ani nga problema. And the entire family of the youth department is very grieving sad. yun. Yes, grieving yun ta kayo tungod kay usa ka leader ang nipanaw. But then, ang Ginoo nagi mga pamaagi sa pagsulbad sa tanan, ug ang Ginoo na mga pamaagi wala nang takabalo kung unsa iya ang mga plans in the future for us para mas better, mas best pang atong life. So, let us be positive lang sa tanang mga panahon ug sa pagsulay nga atong magian. I also would like to say our deepest sympathy to Carion family, ang papa ni Ma'am Ann Carion Asok. So atong December is naapata sa ilahang kasal, naapato ihang papa abti kayo. So murag wala po ko ga-expect nga ato pod ang mahitabo. So Ma'am Ann, condolence to you and your family also. And also to AL and family sa iya hapong grandmother. So condolence sa tanan. Okay, atong ipadayon ang kinabuhi samtang napata diri sa kalibutan. Let us rejoice. Let us be glad that God has given us all the things that we needed in life. Okay, good morning and happy Sabbath. I-greet ko nako ang daghang salamat ngadto kang Mr. and Mrs. Ephraim Asenas. Greetings gikan kang Mr. and Mrs. Greg Ebal Jr. of Teen Out Church. Ako sang Panibayaw na akong pinakapalanggang nanay, Lola
Nanay Duling diya sa Salay. Palaminipod family diya sa Salay. Kultati at Ibilen, thank you for watching. Keep supporting Panimbaya sa Kabuntagon yung pag-umangko na ni-greet ninyo. Anyway, Panimbaya sa Kabuntagon, greet na ako ang taga-Indahag, si Brother Salvan o sila Brad Zega, nga taga Davao from Mr. and Mrs. Salugsugan. Panimbaya sa mga taga-Ipunan Church in front of Villamar Subdivision. Happy Sabbath to Mr. and Mrs. Tagailo, Mr. and Mrs. Ruben Palma, Mr. and Mrs. Octaviano from Selina Pelesco. Good morning, Selina. Greet po na ko atong mga Hope Channel volunteers, especially katong niuban ato ang Thursday. So, kumusta inyo atong mga braso dira? Okay pa ba ang mga pamaol? So ako ang sakit-sakit kaya ako ang pamaol. Anyway, good morning Mama. Nimbaya ko sa akong mga igsoon kay Carling Jimenez, kay Kiking Jimenez, kay Kathleen Ubanan Nelo Villasenso, Almar Ubanan og sa Ubanan og sa Uyuan, Pastor Rudy Jimenez. And good morning og happy panimbaya na ako akong wife nga si Inday Balakwit og akong baby Angel ug akong Papa Willie ug Mama Leonie Samon diya sa Mauswagon SA Church during Carlos Bukidnon gikan kang Boboy Balakwit sa Nanuri. Among ituno lang among kinasingkasing nga pagpasalamat sa mga pamilya nga nagpahulam sa ilang vehicle para mapadayon ang among taping sa Summer Station ID. Mr. and Mrs. Nick and Eileen Tornado nga naakaroon na nanaw din kauban ni client o ni Tiny nga ingon pa nila official driver. Wala yun sila nagsuot sa atong outfit for that day kay driver ang yun sila. Thank you kaayo. Si General Lesones o si Engineer Pama sa iyang husband pod. Sir and ma'am, thank you kaayo sa pagpahulam sa inyong vehicle. And also Stephen Haim, thank you and thank you good kaaninyong tanan. And also we would like to thank Wahiman family para sa among beautiful flowers. Yes. Nga naadin ni karon, pwede natin ikuan kamay. Thank you so much. Thank you kaayo. Permi na daw ni nga naami flowers. Wow. So, maanad na mi ani. Yes, maanad na Nice. gani. Og nindot na gid sa bulan sa Mayo, magpadungdungog lang midaan sa bulan sa Mayo. Tungod kay ang Mayo is more on flowers ang ginaano. Sa mga ginatagaan mothers. og kuan, yes. So, Sa ato ang nindot kayo og Atong- mapuno tag flowers diri no. Thank you kaayo. Pagtanong na tag-vine dira Oo, katay. anak ko. Anyways, pagpadayon kinatukan na sa teacher. Greetings to my concentric friends, namely Maricara Copra, Gladys Magsakay, Donald Rubiato, Marty Ramonal, Pauline Palero, Jessie Alvarez, Elaine Veronelia, DL Alngohoro, UP Lamaktod. Stay awesome, guys. I love you all from Jana Pelisco. Hi, Jan. Happy Sabbath to Mr. and Mrs. Eddie De Luna. O Mr. and Mrs. Patrocino De Luna. Happy Sabbath to Mrs. Helen. Pasako na lang kung anong lava. Malipayong panibaya kaninyong tanan dyan sa studio. Happy Sabbath Happy Sabbath also to Winnie, Yoli, Bebing, LL, Ting Ting, Fred, and Ning, and to all the brethren of Quiet Art Church. Malipayong pagsimba natong tanan. Isuda basaw na ning Jejemon. Okay, mga panibaya nila ni Ate Ronor, Simsim, ug sayang mga kauban sa kusina. Happy Sabbath. Happy Sabbath, Ate Itataw Ronor. niya. But good AM, panibaya sa Kabuntagon. Happy Sabbath, Pisco. Greet ako, Lovey, Jayford, Erana, Kalit. Happy birthday. Greet sa nako akong family, Bago family, Catalan family, Kalit family, and thank you. Mga panibaya sa Kabuntagon sa tanan membro sa Vanguard sila Ads Bacoro, Ads Kinga, Ads Guayan, Ads Arangkon, Ads Selgas, Ads Ichiniki, ug tanan taga Kamaman and SA Church. Happy Sabbath mga Ads. Permi lagi ng ads. Sa meaning sa ads. ADS? Yes, Advertisement. ADS. Well, amo pong, nakalimot ko sa kong iingon. Ako na, magbasa na lang ko. Happy Sabbath sa tanan host sa Panimbaya. Greet ko sa taga-Tablon Church, especially sa akong mga ninong og ninang. Greetings coming from Mr. and Mrs. John Balan of Baongon, Bukidnon. Ako na i-greet, nakadumdum na ko, ang tanang taga-Jensen. Maabot na diya sa Jensen. Thank you so much. Kiignan ko nila nga, appeal daw sila og greetings. Ato mga Hope Channel team diya sa General So Santos. maabot na day sa ilaha dito. Yes. Wow, praise God. One episode lang ta late dito sa ubang mga So naayo nagbalik. parts sa at Philippines. Praise Yes. God for that. But thank you kayo for watching Panimbaya sa Kabuntagon, and thank you for making us a part of your Saturday mornings. Og sa tanang mga naa sa Usamis, Dipulog, Iligan, Zamboanga,
thank you kayo for watching Panimbaya sa Kabuntagon. That's right. Sakto mga kapaglaom, no? Ayan ang magpagpugong sa inyong mga greetings, no? Basi nagunahon na mo nga dira taman sa Cagayan de Oro or dito rin napit sa Initaw or sa Salay. Naabot na ang atong Panimbaya o programa sa Tibok, Mindanao. It Naamagay mo even be greet sa from Visayas and sa Bohol, Luzon. Yes, from- exactly. Although late lang gamay yung isa kasi masama sa mention kanina. But we can deliver. We will deliver. Okay. We also would like to thank our Duha Qatar team, Sir Jojo Garcenes, Sir Emerson Molina, Ma'am Gladisil Angaw, and Ma'am Peggy Margaret Santos Molina. Thank you kayo sa pagsuporta sa Panimbaya sa Kabuntagon. And naa sila gihimo nga page nga murag Duha Qatar, something like advocacy for us here in Hope Channel. And kagabi ilang nako nakita. Thank you kaayo Sir Jojo from the bottom of our hearts. Si Kanang Jojo. murag ganahan jud kayo mi o papasalamaton jud kayo mi nga inyong gihimo nga part sa inyong ministry ang Panimbaya sa Kabuntagon. And nag-collect pod sila og mga something for the kids para sa karong umaabot nga opening of classes. Wow, Thank thank you you. so much. So Jojo, Duha kung Qatar. makabalik kag Pilipinas, ang ako yun siguro unang buhaton kay kumustahon ka og pasalamatan nga todo jud kayo. Anyway, greet diri Mantika Melody, salamat kayo sa inyong mga awit na makapapukaw o makapahimuot kayo. Wow. On behalf of Mantika Melody Singers, you're welcome. Alas 3 pa ba na sa skadlaw niyang agyawan Lagi dito. kag ikaw, no? Tas din. Thank you for coming, Mantika Mga Melody. Panimbaya sa Kabuntagon sa tanang SDA Vanguard, Ads Patlunag. Na po yung ads? Arangkon, happy Sabat sa tanang mga ads. Nagyoy meaning aning ads. Ato Pwede ginang may ibaylon. makabalo Ato sa ginang aning sayron. ads. Good morning, Panimbaya sa Kabuntagon. Happy Sabat. I-greet na ko ang mga Ay. gwapo o gwapa Adventist na si ads. Camille, Jaya, J. Mark, o si JR. Ako pong i-congratulate si Charles Adam o ang iya ang nakitaan nga Nakaplagan. Nakaplagan nga Kapikas kinuwi. soon to be wife. Awesome. Na surprise kay ko kay uy may minyono na din ni si Charles. Anyway Charles, congratulations og sa imong bride to be. I hope nga happy mo og magplan mo sa inyong wedding nga mahimo siyang successful. April 12 ang wedding pod ni Lito Yay! Apjan. Congratulations. Wala, Congratulations. murag kinahanglan na ibuta i-schedule na gyud. I would also like to congratulate Mr. and Mrs. Charlie and Michelle Lacar Lavilla sa lahang successful pod na wedding ceremony atong Sunday diri sa Country Village Hotel. And also, napasalamat po ko sa akong mga kauban, at least naka-ministry po ta. And also, congratulations also to the graduate specialist sa IT, April pa man. Next week pa ang ilahang graduation. So, congratulations in advance. Pero ingon pa sa akong mga office mate, una ang thesis before, una ang hardbound before ang graduation picture. Okay. Sa itong mga responsibilities ang mga requirements ato agyong unahon o Sa inyo sa si Direko. buhaton. Kadjat lang Direka, maayong buntag otro, Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Yes. Og si Uncle Alan po, og si Auntie Tata diya sa Salay. Maayong buntag po. Salamat sa pagsuporta. Anyway, dada ang kadasig, kalipay og pagkamagop sa tibok simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya sa iyang gasa, kanimo ug sa imong pamilya. Magmalig-on bisan sa kalisod sa panahon, sa mga pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay si Jesus ang atong saligan, dangpanan ug kanunay kauban. Magkita-kita kita sa sunod Sabado dinhi lamang sa Panimbaya sa sa Kabuntagon. Marmar, happy Sabbath! Happy Sabbath, God bless you everyone! Amo pong mga greetings diya sa mga campers ug sa mga parents nga gusto mo adto sa campsite karon. Magkita-kita ta dito. Sa tanang mga campers, congratulations sa inyong tanan.